Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalungan. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalo. Maunig mapursyon guys, dapat sa marker bitaw katong naay ko ano to islang nga gamay. Din mo kita mag-focus og hindo kay na may mga plastic guys, dapat ang mga plastic ipuson sa guys kay mo kay murag maoy makadistract sa pananaw sa mga turista diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Ano itong barong guys? Ano itong barong? Ano itong guys? Ipaktan. Guys mga sigarilyo kung itong magtabako dito guys ang bilin ka nga mga kapan mga lighter. Okay. Plastic yan na ba ang ito guys. Okay. Ano guys ha, ang bilin mo daw ready tayo guys mga plastic sa mga ligo. Okay. Ang iyo lang nako sa katong mga ligo diri sa Canigao Island atong dalhon kung unsang basura ang atong gida guys kay aron magpabilin ang kalimpyo diri sa Canigao Island. Magtinabangay kita sa mga turista o sa mga taga Matalom nun. Together we work as one aron magpabilin ang kalimpyo sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Okay, Eco Live diri sa Canigao Island, ang Eco TV, ang istasyon sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, magtinabangan kita alang sa pag-improve sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. And God bless all.